Nah, kaduhang sanggutan ka Job. Dumaban mo ka Job, di na to videohan kay umana mas. Oh. Kani tulo ni kasanggutan ba kani? Isanggutan ni Renante. Nagama na di ba? Bago nga utan bago. Bago lagi na mo sa sino na tila gigama ina. Kining ginamo Sa inatilan pati ko pa oh ina pa dai. What? Dire tapat sa imong papa. Tapan na. Kasi kita dai ka dito maayhon nga Chinese quack quack. lagi kamayan pagkatamis. So very sweet, so very delicious. Yo, good morning ko Job. Karon nami parang namin sa ilan nami sa area sa Malabuyok. Karon ko si Karon Malabuyok kami ko Job. Kapado kami na dila mo sharing ni ba. Kasi first time ko na bukas sa birthday na ang pamangkin ko sa Baka. Kuwag baka okay no? Katuan do sa kadlaw. Wala, sa katuan do kadlaw. Di ko baka ay. Yo, mga Job, sa musaka namin sanggutan ni ako ang Mananggite. Renante Matas. Pakita na kanya kung saan pagpasa kag lubi. Ako sanggutan day. Wala na mo buhan-buhan te. So, sunod limpyo ng charge. Bukan charge, way limpyo. Yan ang ibiyan. Ano sa kaglubi? Buyag saka eh. Balay ni Mama Lorde sa una. Di ba naman ni outlet dire? Nakuha ang outlet dire? Okay na. Ah, bisa ka na oh. Yan, gabisa na ang sanggutan. Doon na yung mga sanggutan dito eh. Ang biyarin mo. Ibiyahe pa rin mo syudad dito. Parang gano'n dito, tag 150. Oh. Hindi, manganbas dito sa carbon. Container. Yan, giabisan ka Job, giabisan ng sayang giabisan kanang kuno kanang ubod sa bulok. Giabisan ng bulok para mutuba. Ano muna ka Jobs? Naog na si Renante Matas.
Muna ka pa pang sagutan yung ko no. Tao na. Wala na. Ay, ganda slalom. Balhin miglayan ka jobs. Ikaduhang sanggutan ka jobs. Lumaban mo ka job, di na itong videoan kay kung naman siya sanggot. Nananggot naman siya. Kuha na sugong ka Diyos para giyabon ng tuba. Yan, nanahol ka Jobs. Ito ko na kung amplifier lang ako nga. Amplifier ako, piti ang gis. Hindi lang kung maribek. Ako magi kayo ito yung na may battles maribek. Ako hindi lang amplifier. Yan, Jobs. Biar kita mga tukol kay responsibilidad pa. Sa lubi ng papa Jobs, ha? Sa dua ka lubi. Ne. Yan, dua na kalubi, Jobs. Tungas galon. Sa dua kalubi na Jobs, tungas galon. Aw, sa galon ka Jobs. Kay sa dua kalubi sa galon. Yan. Sobra na sa galon sa dua kalubi. Nah. Brad na si Edgar matas. Munitig lampas no? Munitig lampas sa kanang mga hawa ng mga dagang sakbot. Muna yung bagong hawanan ni Edgar. Oh. Limpyo na kayo Brad. Limpyo na kayo. Ano ito babaw? Ano ito babaw? Limpyohanan pa na eh. Sagbot kayo. Abot ito. Sagbot kayo. Mutan ako pila goy kuan. Pila goy pakyaw ni Edgar. Pila pakyaw mo na Edgar? 1.5 na sip-sip. 1.5 sip-sip. Oh, luad. 1.5 tanan. Oh. Kanang luad Brad, kanang Ibot bataran, ibot. ibot yun Brad, ibot. Ang sip-sip nga nira Brad oh. Yan na. May sip-sip siya. Manay ana may putol. Ang ibot. Ang ibot 2.5. 2.5 na. Ibot 2.5. Ang sip-sip ra 1.5. Hay kaya ang dampas Brad, ang dampas Edgar ay. Oh. May di mo Brad ni Edgar nga kadang sa una. Oh. Edgar matas. Plano ko Brad siya mo pakyaw 1.5 ra ato plimpyuhan atong area kay pamsay lingaw. Oh. Ito nate. Oh, sige Brad, igara. Tanong Brad. Di may inutag tuba. Silang dire wala Oh. kontak. Naman ito number nante. Rinante busy man. Kontakon pa nimo sa number. Kuan. Sige. Ha? Kay ino sa may tuba rito. Hawa na kayo Brad oh. Hawa na kayo. Kita ang mga punuan sa lubi. Kita ka balay. Kita yung balay. Balay ng Renante. Edgar. Balay Edgar na dols tubig. Tinugdan.
Pakita na ko ni brad ang ato aperting gawa pa daghang sagbot. Oh brad, sagbot kayo. Abot ito sa babaw perting sagbuta dito. Oh. Nang hawanan siya para makita gyud ang atong yuta ang kalubihan. Oh, nalibyan na. Abot na dito sa babaw. Dili man busy Sidgar man siya tong padampason, palimpyon sa kuan mga dagkong sagbot. Kaning kuan gar, kaning nanaputan ning kuan, makuha ni siya kaning naputan ni mga kahoy sagbot. Pakita ang punuan gud. Sige. Amo na to brad. $1.5 ang pagpalimpyo ni Edgar. Kuwas mga sagbot. Katulong ni kasanggutan tino. Katulong as. Ha? Kuwag daghan to bariya na dai usa lubi. Subas galon. Yan ka dito, anang lubi ha, sanggutan na. Usa galon og kapin. Galon midya. Ano tulo ka tulo ka sanggutan. Ah, brad, puno na brad. Puno. Oh. Kani tulo ni kasanggutan brad kani. Sanggutan ni Renante. Ah. Lupo ka dito sa ilang times. Ah, masawa para si Pai, ibang kagistorya. Panay mahupog ha, panay mahupog. Renante. Oh, panay mahupog oh. Ayo, pati. Alay, nag-utan may ari nag-utan may ako sa petong utan dai. Nasa utan ko. Oh, nag-utan may bago, sinunuan. Dali ang bago na mo. Way daan dai. Wah, bago. Dali. Ah, presyak tuba brad oh. Muna gihatag ni Renante brad. Ang tuba kung ipalit ang suka yang gihatag. Oh, kani tuba. Inumo na ni ron. Kani suka. Muna gihatag suka brad. Suka gihatag Renante. Ani tuba ako nang gipalit. Ano. Muna produkto niya brad oh, produkto. Inontiner nga suka. Ani bagong dawat nga tuba. Yan brad oh. Hi ka vlog. Hi ka vlog. Ah, tuba brad oh, tuba. Ako kapang bulabo. Saya. Tulo na ka punuan brad oh. Ni kare dire lumsan kag tuba Renante. Hi pa na ko ha. Hi ka vlog. Kapang bulabo saya ni kanasa kay. Yes. Ah, buat. Ano sudah buat. Buat lang ta. Tutan. Ay pati bago. Way sulod. Ay, gugan magpanis. Ay. Manay gingong pobre. Pobre ko ta to pobre kanang di na taon. Pobre ka na uli bugas. Pobre na to. Kadato na to. Nice. Isa may kamao diha manguan og kanang sinanggutan wala man mga dato din nakamangkat ana. Ang luoy katulan na. Tama dato kay kita ko sukat at gabi ka. Sila mo. Correct. Nilikamot ko, mamapay ko ng upan, kagod. Para magkakaog kinunuan. Ano na? Ay nagparante. Ano ka daw? Oh. Ala, lamay lang. Wala ko ako. Dia Dubai brad, makin kinalig ko anda. Suka. Oy, pagkuan kag suga ay. Ulang. Ay sos makinuan pag suga ay. Suga. Ngano anak ka ka. Ito kinunuan eh. Ano na butang niyo? Kajobs, selamat sa panonood Kajobs. God bless. Kajobs. Mahal namin Kajobs. Hi guys! Good morning everyone! Ariana, yan na. Brad, utan nga bago, dili bago. Kabalo ka na brad, may bago. Kalami ay. Yan, utan bago. Ano naman na Bago nga utan bago. Bago na ginamusa, sige natin lagi kamain na ina. Kining ginamusa brad, giniman ni Rante, kita ka ni sa na. Kalaki kayo din yun. Adjog to brad. Ari. Tara na utan. Utan ta ka. Una press nga ginamos brad, made by Renante Matas. Magumay-umay sa ning murag gilid nagbukid. Kaya pa mais mo. Magbuka na bukyan ko guys. Ay kaarte ay, murag di man nagdatag bana. Dili na, naisabaw dari day. Okay, mga nami. Kana ginamos sa kapili wa dito na kapalit. Ginamos buwan. Utan nga bago. Mais ginaling. Dali pay. Sige dali, ikaw ang kaon ako dali. Sige, bukan na kan. Asa to kanon ako? Dali na ba? Sa sukaran. Kung bisita ni kao na.
Maon sa mi. Oh, ina pa day. Hoy. Tara mo pag Tuba. Tagay na. Tagay na. Ano na, gwapa na, nay gwapa. Tagay na sinatila na. Tagay na, inom na. Gwapa sinatila na. Sige na siya inom niya, wala pa yung na yung ayo. Nagganyan to ba? Ay, nagbaim na kay. Are, sige makapicture dia. Sir, may picture? Bebe. Kaman ba? Ikaw de wala mo picture ba? Kamu ni tagay. Yan, taba Brad. Sige makapicture kay. Ma, bakas-bakasan nyo na ito na kay 100 kong galon, tagam din mo. Sige dire, tapan sa imong papa. Tapan na. Tapos yung kita dai kadito maayohon nga Chinese crockpot. Uwak. Chinese crockpot. Lagi kamayan pagkatamis. Subiri sweet, subiri delicious. Asa ka na, very sweet. Oy, negoryo. Papi. Pa! Abre ko si Aldi ka. Ano na, papi. Tukar ako sa batos dito ay ganun sa. Ano papi? Inom na ta. Papi, you drink suba. You drink suba. Negoryo. Parang pulong nimo. Ano parang kinagapuan nga kadung. Di ko na siya. Why you don't drink suba? This why is that? Ano ba? Paitag kukulo na lisan na. Wala manggat. Ano siya lisan? Tuwa mo kang may super nga. Sa muli naman silang maribik na jobs. Kay manamig kaon. Anak-anak ko. Ayun, manamig kaon, manamig nugtuba. Itom Pasagdaan ta. muna ito ba? Daan sa din imong kuha Muna akong na. Sama nang tuba. Muna kita lang suka ka job suka. Okay, buka ata ning manunuba. Kay ni amo kinatulay. Kita ning manunuba. Mananagot ang manahubog kay. Ning kamot ug pasa para makainom. Ay, ni manunuba. Mindset tuba. Ni na tuba. Okay. Ano guys, among na. Mane guys, amo nakuha sa kabukiran sa Natilan dali guys. Oh, tuba. Ilari na. Thank you for watching. Ilari nanti materi Ilari nanti matas. Lorina. Dari na kadong family. Selamat jobs, atau milang maribik jobs. Ila Brad, selamat sa panonood.